Ang santos na Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus mibalik na usab sa daplin sa lanaw sa Galilea. Ug may panon sa katawhan nga midugok kaniya ug gitudloan niya sila. Unya samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kubrador sa buhis nga si Levi, anak ni Alfeo, naglingkod dito sa iyang opisina. Miingon sa Jesus kaniya, "Sunod kanako." Ug mitindog si Levi ug misunod kaniya. Wala madugay mikaon sa Jesus dito sa balay ni Levi. Dihay daghang mga kubrador sa buhis ug mga makasasala nga misunod kang Jesus, ug pipila kanila nakigsalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Sa maong dapit may mga magtutudlo sa balaod nga mga Pariseo, ug nakakita sila kang Jesus nga nakigsalo niining mga kubrador sa buhis ug sa mga makasasala. Busa nangutana sila sa mga tinun-an ni Jesus, nganong nakigsalo man siya sa mga kubrador sa buhis ug sa mga makasasala? Nakadungog sa Jesus kanila ug mitubag, "Wala magkinahanglan ug mananambal ang mga tawo nga maayog lawas, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako muani sa pagdapit sa mga matarong, kundili sa mga makasasala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.